daya arong panahon na ay init pa kayo. Patay pang morta. Ilan taglingkod-lingkod ani. Naanap mo niya kong silingan nga. Pungkulo. Parang may naamoy ako hindi maganda. Hoy! Pungkol! Oh, naanap pa rin nawayan oh. Asa na po kakaadtong pungkula ka? Sige na kakagiagi dre. Baho na siguro kaya na imong lubot ba? Gano'n na kainom magana. Alangan, maglisod na makagpangilo. Kulang naman na imong kamot. Nawayan, ganito tawhana oh. A few moments later. Oh, naanap ko yung napadulong oh. Libat man din oh. Hoy, libat! Ah, sige, baklay-baklay. Libat lang ang agay mo. Madagma, gani ka? Nawayo yung tawanan na niyo? Asa mo ko ni mo gitudlo? Wala mo ko dire. Ano yung kanya? Ah, lakaw na dito. Nalibat lang ka. Sige, ay. Di man tayo magsinabot. 2 hours later. Asam to si Papa eh. Niyar to nangita si Mama siya ba? Iba, nari ka dra pa? Niyar to nangita si Mama si Mama. Uli ka na lupa to. Sala. Balik-balik ka kuwari kay kwarta. Tikinita. Ako na Ay, ko dire. Alam ko eh. Una lang ko to kay nabulat na to mga barkada ito ba? Naala, sige. Sunod ako. Sige pa, una lang ko. Atay, suko na punto kong asawa ron ba? Ulit na lang ko eh.